Sa kamoderno sa panahon, adunay mga butang nga makahibulong. Kung anong murag nagdula ang mga panganod? Kung anong murag nagsayaw-sayaw ang mga dahon? Ug kung ano ang tubig sa pa, muagay gayod ngadto sa dagat. Sumala sa mga katigulangan sa tribo, adunay mga dili makitang elemento nga abunda sa kinaiyahan. Naagi na, sir. Na. Kung kinsa man ang dili mo tuo, naara nila. Pero para na ko, naagi na, sir. Kinimatod pa ang tuburan sa gahum. Wala na pugan ni B. Alay sa Sipro ang pagpanguro samtang naabtanam kini. Matud pa, adunay mga abyan o mga espiritu o elemento ang gusto mo sulod kaniya. Ang klase sa Balyan, sir, na Balyan nga paningsingin lang. Kanang kang lalay mo sulod, ang unang mo sulod na paningsingin raman, kanang mukurog nga mag-ritual. Kuana, gilo-gilo ka na sa daw tanog maayo. Kinsa'yo una makatulog. Kung kalimatan, hindi ka nila madali. Ang ginasakit lang, kadong gusto amigoon. Ako karon ikantok, ikaw, ako, tao. Mato'y sakitong daka. Ang problema, dili paandam si B. Lalay nga dawaton ang mga abyan, aron mahimong Balyan. Ang rason jud nga nung dili jud ko gusto mo embrace anak kay pag once mahimo kang Balyan, naay mga kapalit. Pareha sa akong lola nga nahimo siyang Balyan, pero hapit pud nahurot ang iyahang mga anak. Una nawalang iyahang bana mo nang sa karon dili gyud ko mudawat ana. Anak sa mipanaw nga respetadong Balyan nga si Dato Damiano Sipro, si Bia Lalay mao ang alalay sa iyang amahan sa pagbuhat sa mga ritual. Kini ang rason kung anong siya ang napilian sa mga abyan para mupadayon sa tradisyon sa ilang pamilya ug sa ilang tribo. Sa amoa, ako man mismo ang nag-uban ni Papa. Ang iyahang Balyan, ay ang mga abyan na ako'y nailhan. Pag once nga na ay mga mag-ritual, nagtuo sila nga ako na ang kapalit ni Papa. Ang Balyan mao ang mga respetadong mga individual sa tribo. Sila naghupot o gahum sa pagpanambal o pagbuhat sa mga ritual. Ang abyan o mga spirit guides ang nagagiya kanila sa pagbuhat sa ilang mga gimbuhaton. Kini mga elemento nga anaa sa kinaiyahan nga sila lang mismo ang makakita.
Bisan pa man wala pagidawat ni Bilalay ang pagkabalyan, nasayod na kini sa papel sa maong individual. Ang role yun sa isang kabaylan, mauna siya ay musubay sa mga kuntahay na ay magsakit. May musubay kung unsa asagikan ang sakit. Sila mismo ang magtambal. Napoy urban nga magngayo og pasalamat sa ilaha, pinaagi magpasalamat sa mga tanong nila. Or napoy mga ano nga kailangan jud nga nay mga bunyag para sa mga parehas na mo nga nay mga dugo nga IP para daw ang amo ang kinabuhi or mga kaluluwa na mo dili kaayo siya ingon nga mabuyagan nay uban pud nga nagaano sa baylan para ma safety ang ilahang pamilya. Akong gipangita ang pipila ka nagpabiling balyan sa Tagum aron masuta kung unsa ba kini katinuod ug kung buhi pa ba ang tradisyon nga mingtumaw una pa man ang kolonisasyon. Dinhi sa Tagum, ubay-ubay ang nagpadayon paghihapon isip balyan. Lakip na si Umpo Erica Duco. Kauban ra gyud na nako, pagkatawo na gyud nako na kay naman sa akong kamot. Pagkatawo gyud nako, kauban na nako siya daan. Kay dili man pud ko katambal ug wala pud kay kauban. Nyo pensay mo guide sa ko ah, na mauni ang tambalan nimo. Yung say sakit, yung bahay sa nipon, sa ulo, sila may matulo sa ko ah. Nyo mauni mong gunitan. Mo, pakita po sila sa mga, basta ka nang mga grabe, ana. Makakita nyo sa ilaha. Makonsidera ng mga tradisyonal nga manambalay ang mga balyan. Gani ang kinatibuk ang panglantaw kanila, mao ang pagpanambal sa mga sakit-sakit, masa dili maingon nga rason, dili makaya sa siyensya at ambalan. Mauna ginasuot na mo kung magtambal na gabi. Kana mura siya ng sayaw ba? Kana mga diwata gani? Kani siya gamit sa mga diwata. Ang labing nakapukaw sa akong atensyon, mao ang ilahang mga abyan. Kay matud pa, sila nagapuyo sa lain-laing mga elemento sa kalibutan. Sa tubig, sa hangin, sa dagat, sa kalasangan, ug uban pa. Makakita ka anang maghangin-hangin sa punuan. O nga, kusugang hangin dihara sa punuan. Naana sila diha. Di lang nakita makakita sila. Ako makakita, kaming mga babaylan, makakita lang namin yung anak, pilok mata lang. Kung matuog ka, tunga sa katuogin mo, diha niyo mo makita. Pero dili na dautan sila. Dili gyud mutabang na sa may sakit. Ang ako lang kasulti, tabangan nila ang kutob sa magpatabang sa ilaha. Sa tanang nahinabi nako nga balyan sa Tagum, pinasahi ang abyan ni Bia Angeline Delyava. Kinitungod ang iyang abyan, adunay pangalan. Kuan siya, dalaga. Ikatong pag-abot niya sa kuha, gipangutanan sa kuig agaw pero nag-inarab sila kung unsa iyang pangalan. Dito ra po ko makadungog, uglito ko na ko ang iyang pangalan siya, si Prinsesa Aliha. Aliha. Nga, kuan siya, dalaga, bugtong anak. Iyahang papa o mama daw. Daw ra po di, wala pang kukakuan. Hari o reyna.
Kano sa nimo nasugdan ni siya kay Mama at Mama? Kuan. Magpatambal ko sa una, dili ko tambalan atong tambalan kay naaday mag-uban-uban sa kuan na babae. Pero wa gyud ko kakita siya na kanang makita gyud nako. Tungod kay epektibo ang pagpanambal sa mga balyan, sila na ang gisaligan sa tribo para matambalan ang ilahang mga balatian. Kinimahimo, pinaagi sa paghango sa mga abyan. Ang maong pagsalig ug tinuuhan sa mga balyan na kaugat sa kasaysayan, sulti sa premyadong historyador nga si Professor Shao Chua, usa ang balyan sa mga ligong haligi sa komunidad sa mga tribo. Siya po yung pinunong espiritual noong unang panahon. At ayon kay Isaiah Salazar, may tatlong papel ang babaylan. Una, siya ang tagapamagitan ng tao, ng mga tao sa mga kaluluwa o mga anito at sa ating bathala. So maaaring magbigay ng mensahe ang mga anito, ang mga kaluluwa ng mga yumao, ang bathala sa pamamagitan ng babaylan. O pwede siyang saniban at mula sa kanyang sasabihin, manggagaling yung mensahe ng nasa kabilang ibayo. Siya ang doktor noong unang panahon. Alam niya na gamitin ang mga halamang gamot sa kanyang paligid upang gamutin ang iba't ibang karamdaman ng mga tao. Dugang niya, ginadala o ginapasa-pasa usab sa mga balyan ng mga istorya o uman-uman sa ilang komunidad. Kapag nakinig ang bayan sa babaylan, pag siya'y pinakinggan ng buong bayan, siya po ay nagiging, kumbaga, pinagkakaisa niya ang mga mamamayan at pinaalala sa kanila. Meron silang isang pinagmulan at meron silang isang patutunguhan. Kumbaga, dala-dala ng babaylan ang kaalamang bayan, ang medisina, ang mga salaysay na nagbibigay kahulugan sa kanilang identidad. Matagtribo sa Pilipinas, adunay pangalan para sa balyan. Una pa man ang pag-abot sa mga Espanyol, hugot na ang pagtuo sa mga sinaunang Pilipino sa mga elemento sa kinaiyan. Dili malilong nga ang gimana nga tinuuhan sa mga balyan bunga sa konsepto sa animism. Ang animism mao ang pagtuo nga ang kalibutan gipuy-an og mga ginatawag nga supernatural entities. Matud pa, kailangang irespeto ang maong mga elemento kay sila mamahimong makatabang o makapahamak sa tao. Akong nasayran nga dili tanan pwede mamahimong balyan. Naglatay sa dugo sa mga pamilyang balyanon ang gahom sa usa ka balyan. Kung putlon kuno ang tradisyon, sila ang mag-antos ug maperwisyo. Dakong kahibulungan lang nga halos pare-pareho ang ilahang nasinati kabahi ni ini. Na magsakit-sakit ka, una pagpatanaw sa doktor akay mga findings, pagpatanaw sa balyan mo gyud makit-an nga di gyud na maayo sa mga doktor. Kaya good na sa mga balyan, mao nang akong kuan karon. Mo kalit ko og kanang pangurong niya, naay mo abot sa kuha, pero abi na ko wala na niya. Gitambalan ko og tawag anang umbasan, giumbasan ko, gikuan nang kog bagaybay og manok para dili ko madayon mabalyan. Kaya ako pagka 35 ko, gisigihan kong sakit, gisigihan kong sakit, tanang sakit. Hipakunuhay, ulcer, operahan ako sa ulcer, huwa ko nang pa-opera. Atay, operahan na pod ko gatay kay kuan lagi daw kanang madaot kay nalata ang pikas daw. Karon pagpa-extra na ko sa ito nga nagtrabaho na ko. Lunaw man lagi ang ako nga testing. Wa naman na wa naman tong ingiingon sa doktor nga hepatitis. Sa ito panakaingon ko nga, doon nag-i-depensa sa usa ka balyan. Kung buot huna-hunaon, wala lang kini sa nasinati ni Umpo Liwana Pasha nga daw hapit na buang. Naun sa naman ko, ani sige man ko hilak, dili man ko buang, dili man ko unsa nga nalisuan og pangisip. Diha dayon, miingon nga paglingkod sa. Ako ra gyapon nag-ingon na. Paglingkod sa kay na ako. Ang abyan nakighinabi kang Umpo Liwana
pinaagi sa dawot o kanta. Andoos, makaluluoy ba? Andoos, andoos sa umaan. Kau ngayungay ng ginawa mo yang magabungkan mo. Kay ikaw gayd yang ama kadag ng sarili mo. Inangay ang ainangon mo. Kay untak kau matiyorin. Kareko danang dumadapo na abadar ko kamu kay behe. Di pagtagon niyan tindag kay ikaw ay asane banang kan mo mga inagad. Malang na yan, magsulti na nga. Ako yane, ako yane na taga-silatan kami. At kuno sila sa silatan pag-uya. Mangkadyaw, maayo kami na mga bawangin. Mangkadyaw kuno sila na mga kuan. Wagad kuno sila na akakita. Kay kamo, kamo na manusia yang ipakita kami, wa kami apakitan. Sagaw kami kung maunsad, iyang gad kami mapanarata kamayo na manusia sa dunya. Ang churin usa ka ritual para sa mga mamahimong Balyan. Pinaagi niini mapalambo o maugman ang abilidad sa usa ka Balyan. Kini ang tipikal nga senaryo sa usa ka churin. Kahibulungan nga sa ilang hamtong nga pangidaron, puno sa kalagsik ang mga Balyan sa pagsayaw. Ingon sa akwa ni Umpo Liwana, dili sila ang nagasayaw, apan ang ilahang abyan. Sa pagpadayon, adunay habilin ang abyan kay Umpo Liwana. Kay kundi kau mag-inang, di kau amatiyorin. Sagaw ka mang ng bagaybay, bagaybay. Kumamang kau ng bagaybay, aw pagtoob. Bangkagan mo, luwasin mo yung bagaybay kay abayaw-bayaw mo sang kareko danang yaming kod. Yan. Tuod man, siya nabalik sa saktong pangisip na himong Balyan si Umpo Liwana. Katong sige kaghilak, maotong... Mauto siya naghilak kay wala na ako pansin na mauto siya. So meaning, kung tama gilipod na akong mga nangabasa na kung dili ni mo siya dawaton, ikaw ang mag-antos? Ako ra ang mag-antos siyang kanan, min ko ba. Parehas na ako mag-antos o dili na ako siya madawat. Adunay pagpasabot si Dato Cristino Navarro, usa sa mga respetadong dato sa Tagum sa mga nasinati sa mga Balyan. Kanang malibog bitaw ang imong ulo, malibog imong ulo diha, magmabuang ka ba? Kanang mo hambak ka, kanang usahay, kuyapang ka. Ano man ang dato? Tungod sa espiritu nga musulod na sa imong lawas, maunang kuan diha. Pero kung dawato na nimo? Oo, dawato na nimo. O dawato na gani nimo na siya, marag maayo na ang pagkuhan nimo. Para sa mga scholar,
Shamanism ang tawag sa mga tilimadon sa mga Balyan nga dili lang pinasahi sa Pilipinas apan aduna pod sa mga lain-laing tribo sa tibuok kalibutan. Nagasugod ang shamanism sa ginatawag sa mga scholar nga shamanic illness. Ang nasinati ni Umpo Liwana ug uban pang Balyan nasinati pod sa ubang adunay koneksyon sa mga elemento sa kinaiyahan. Akong nahuna-hunaan ang halos kaedad lang nako nga si B. Lalay ug ang iyang pagpangurog. Luyo sa akong hunahuna, hangtod kanusa kaya ang iyang pag-antos. Pag-abot sa mga Espanyol dinhi sa Pilipinas nga mao'y nagdala sa Kristyanismo diri sa atong nasod, daw nahanaw ang mga Balyan. Sila gidautan sa mga Kastila, partikularmente ang simbahang Katoliko na daw ang ginapraktis sa mga Balyan, black magic. Tungod niini, sila nagpabukid. Pero luyo pa man ni ana, padayon ang kultura sa mga Balyan hangtod sa modernong panahon, lakip na dinhi sa Barangay Madaong sa Tagum. Dahil kailangan palitan ng bagong pananampalataya ang pananampalataya ng ating mga ninuno, ang Babaylan ay kailangan palitan ng pari. At yung pari na yon ay inasyum din niya yung tatlong papel ng Babaylan bilang tagapamagitan ng Diyos sa tao, bilang tagapagkwento, at bilang manggagamot. So siya rin yung naging doktor sa mga pueblo. Daw na iskandalo ang mga Kastila hilabi na sa social stature sa mga babae sa katilingban nga ilahang naabtan. Sa Europa nga ilang gigikanan, labing labaw ang kalalakinan kaysa sa mga babae. Ang estado sa mga Balyan sa Pilipinas sukwahi sa punto de vista sa simbahan ug sa mga mananako. Busa, gigamit nila ang relihiyon aron dautan ang mga Balyan. Subalit, anong ginawa sa mga Babaylan? Oh, tinawag silang mga aswang, tinawag silang mga mangkukulam, no? Yung iba na mundok para ipagpatuloy yung kanilang pananampalataya. Dili malilong ang papel sa mga babaeng Balyan ngadto sa katilingban bisan pa man ni atong unang panahon. Kung karong panahuna, uso na ang terminolohiya nga God o gender and development, ang mga babaeng Baylan o ang ilahang mga kauban nga mga babae, early advocates na sa women empowerment. And I'd like to call it indigenous feminism. Gani, liban sa mga Balyan, aduna po yung mga babaeng nga mga leader sa tribo nga ginatawag nga biya. Uka na nga tradisyon, minglungtad hangtod karon. And I'd like to point out, kani akong na-research, nga nag-explain sa etymology sa pulo nga Babaylan. Matud pa sa akong na-research, ang Babaylan kuno nagikan sa duha ka words nga babae ug lang, babay ilang, babay lang or Babaylan. So, interesting and it makes sense. Akong gipangutana ang usa sa mga respetadong dato sa tribong Mansaka kabahin sa pagkonsulta sa mga lalaking leader sa mga babaeng Balyan. Nganong dili? Nga, ako usa lang ka leader. Ang akong role nga pagplaster lang sa akong ginsakupan. Apan ang kung unsa ang desisyon nga para sa dinagko na nga problema, sila ang among gina mga leaders nga among nakataas sa amo. Naapa mi elder, naapa ang Balyan, napaguto ang among tambalan. Unsay dapat namang himuon? Pero aduna po ay mga Balyan nga mga lalaki. Akong gibisita si Balyan Zaldi Pinang sa iyang Pinoy-anan duol sa Iho River sa Pandapan. Dinhi, iyang gisaysay sa akua ang lain-laing klase sa Balyan. May Balyan nga gituaw, wa na magagig kuan, sir, wa nagagig trini na ba? Ningkalit lang na nga gisod lang ka sa pagkabalyan. Pero bloodline na. Pag nakay bloodline, magbalyan ka o dili, ang abyan sa imuhang apuhan sa imong apuhan mo, abot yun sa imuha. Ang sama ni Umpu Liwana mao'y ginatawag nga gibalyan. Nahimong balyan tungod sa pagtulid pinaagi sa tsurin. Ang ulahi, mao ang panginsingin, di nag-ilog ang dautan ug maayong abyan sa babalyonon.
ang dakong hagit karon mao ang pagpadayon sa tradisyon. Sa usa ka tsurin, gipaabot sa abyan ang kahiubos sa wala pagpadayon sa tradisyon sa pipila ka mga tao nga ilang napili nga magpadayon niini. Human misayaw sa hugyaw nga huni sa kulintangan, gihangup nga murag bata ni Umpo Liwana ang bagaybay. Ug dinhi na nagpagawa sa gibati ang abyan. Kamatikdan nga murag nagpakiluoy ang tingog sa abyan. Ang mga katigulangang mga Balyan sa Tagum, triple ang pagpaningkamot nga dili mahunong ang tradisyon. Sabay sa pagpasabot niini ngadto sa katawhan. Si Balyan Zaldi gigamit ang pintura o brush. Nag-level up kumbaga, iyan ang ginadokumento kining tradisyon pinaagi sa mga serye sa painting. Usa si Balyan Zaldi sa mga bidang artist sa Kaimunan Special Exhibition. Karon datong ano nagapintura na ka datong ano nagabuhat na ka og painting. Unang-una mo lang nakakuan sa ko acknowledge sa ko ang mo himo na kog painting kay wa ko ina saligan ang mga bata noon nga mo himo ini ani. Unang-una ang akong first nga gikuan ritual gi focus na ko ang ritual kay dala na na tanan kalayo tubig yuta. Dato, para sa imuhang, anong importante nga kini nga inyohang mga tradisyon, imuhang na pinta? Oh, inga ni manggodang ka importante. Unang-una, sa pagkakaroon nga base ang mga bata, di nagid mo ka na ni, kung mupinting man gani nga mga bata karon katong mga modern art god nga model na, kutob sa nakita nila. Kini ni santop lang kita kung huna-huna nga, mao niya nga kung ipinting. Kaya wala po ko kalate sa tagal lang na magbabaya, di po ko kayo balawaan eh. Wago na ako nag-eskwilahan. Unang-unang ako nag-eskwilahan eh. Ang nasulod lang sa akong utok,
kadtong mga ninuno namo sa unang amo oy tradisyon o kultura nga gipakita sa ako ah. Tanang Balyan nga akong nahimamat, bisan pa man aduna sila'y abyan, nagatuo nga adunay labaw nga makagagahom nga nagatan-aw sa tanan. Muna nga. Baylan. Ginastorya kanila? Oo. Istoryahon ko nila, tudluan ko nila, nga mo na imong himuon para makatambal ka sa ubang tao. Pero wala na ko sila ginahimu. Kay ako, balikay chukupahin sa pagkabalyan. Wala nagpasabot nga gitalik na ni B. Lalay ang iyang pagkatribo. Gani sa pagkakaroon, siya ang pinakabata nga indigenous people's mandatory representative sa Tagum. In terms sa ako ang pagka-IPMR, makatabang ko sa akong mga tao. O ang pagka-ano sa akong ingon nila nga mga abyan nga magduol sa kuha, ako silang ginapasabot nga sila, mangita sila og way kung asan sila gusto mo sulod para po makatabang sila sa ubang tao. So, nakasabot po ba sila na? Kautangan natin ang ating pagkakakilanlan. Tinuod nga kahibulungan ang gahom sa mga Balyan. Luyo sa kamoderno sa panahon, ang maong tradisyon nagpabilin nga ligon. Ang gahom nga gituptan sa mga Balyan, walay duda nga bahandi sa atong kagikan. Luyo niini, adunay leksyon nga dapat natong masabtan. Nga kung kita adunay pagsalig sa kaitasan, ug respeto sa kinaiyahan, dili na dapat nato kahibulungan ang gahom sa mga Balyan. Kauban si Dongkoy Makoy sa kamera, kini si Louie Lapad. Libong ulit na kayong pinatay, kay tagal nyo ring inimlay sa hukay. Ngunit sa pakikidigma ng bayan, muling nag
magbabangon ang mga babaylan. Babaylan, sumabukid at pagawaan, kinikitil ng sumpa ng nakaraan, nagbabangon ang mga babaylan. Libong ulit ng lakas ng pinig, nagpupumiglas ang itinaling pisik, at sa bawat babaeng nais lumaya, nagbabangon ang babaylan sa diwa.